Mayong hapon kinitong latest weather update. Base sa atong latest satellite image, wala tay gi-monitor na low pressure area or any weather disturbance sulod sa atong Philippine Area of Responsibility. Ang easterlies or hangin gikan sa sidlakan ang paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Ang atong weather condition ugma Disyembre 31 ug sa pagsugat sa bag-ong tuig makasinatit ang panagsama panganuron ug natay mga patak-patak na mga kalit na mga pag-uwan. Ang hangin sa tibok sa Visayas kasarangan ngadto na sa kusog ug atong kadagatan kasarangan ngadto na sa pagkabaloron. Ang gitason sa balod diri sa Central Visayas moabot sa 1.25 to 2.4 metros. Ug ang atong temperatura para ugma mas ubos na heat index ang atong masinati mo range sa 34 to 35 degrees Celsius. Ang adlaw mo silang sa 6:01 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts sa atong official website sa www.bagongdatpag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak, kini si Jomar Clarino, maayong hapon.